simbahan nagmando igsoon nga magkinabuhi tang balaan. This is mga kaigsunan, the word of God, walang patama tao mga kaigsunan naa ni. Naa ang pulong sa Ginoo, naa ang mando sa Ginoo, naa ang sugo sa Ginoo mga kaigsunan, sa diha nga wala pa ta aning kalibutan. Chapter 20 verse 26. Nagingon ang pulong mga kaigsunan sa Dios, pagbalaan kamo, alang kanako, kay ako ang Ginoo balaan man. Ug gipili ko kamo o gilain gikan sa ubang katawhan aron kamo maako. Ang unsa man imong paglakaw karon diha sa Ginoo mga kaigsunan, nasayod ang Ginoo ni ana, nakakita ang Ginoo ni ana igsuon. Muna ang gingon nga walay matago gyud sa atubangan sa Dios mga kaigsunan. Ang gahom sa pagkabalaan tungod kay usahay sa atong kinabuhi igsuon. Mamahimo lang tang balaan kung naa ta diha sulod sa simbahan. Ang atong mga liho binantayan, ang atong sinultihan binantayan. Tungod kay mando ni sa atong buhi nga Dios mga kaigsunan. Ingon nga, pagbalaan kamo, alam kanako, kay ako ang Ginoo, balaan man o gipili ko kamo o gilain gikan sa ubang katawhan aron kamo maako. Diri sunod sa simbahan, mamahimot ang balaan og sa atong nga paggawas na, no, uli na lang sa atong panimalay mga kaigsunan, mahimahimo na ta liyo muna mga kaigsunan nga diha lang ba tayo tataman, dinhilag ba tayo tataman sa simbahan. Muna matigala ang atong mga mahal sa kinabuhi, no, dili panalangin ang atong kinabuhi. Sa dihang nagpahumol ka mga kaigsunan sa presensya sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo mga kaigsunan, adunay gahom nga gihatag kanato ang pagkabalaan, no, mahimong gahom kana mga kaigsunan sa atong kinabuhi. So ano man nga kinahanglan man ta ang kinabuhi, no, magkinabuhi man ta nga balaan tungod kay sugo man ni sa Ginoo. Dili ka aksidente nga ikaw ni akaron igsuon. Kaya nga naman, gipili ka sa Ginoo o gilain ka sa Ginoo. Amen. Kaya kamo, akong katawhan, kinahanglan magkinabuhi kamong balaan. Sa atong kinabuhi, kinsa nagmando ni karon igsuon. No, dili simbahan nagmando igsuon nga magkinabuhi ta nga balaan. This is mga kaigsunan, the word of God, walang patama tao mga kaigsunan naa na ni. Naa ang pulong sa Ginoo, naa ang mando sa Ginoo, naa ang sugo sa Ginoo mga kaigsunan, sa diha nga wala pa ta aning kalibutan na. Naa na ng sugo igsuon nga gagaingon diha sa Leviticus chapter 20 verse 26 nga pagbalaan kamo, alam kanako kay ako ang Ginoo, balaan man o gipili ko kamo o gilain gikan sa mga katawhan aron kamo